Sige, call. Nakay pa challenge nimo ha. Oo, saman. Kung imo na yung mansiran og tarong, tigaan kwan. 500. 500? Oh, 500. Oh, kagamay. Isko libo, ano? Oh, sige, sa kalibo basta imong mabuhat. Oh. Kasayon. Unsa man? Oh. Tagay sa kuglo pod. Oh, tigaan klo. Sulat ko kwan dire kanang ayo, sulat ko dire 10. 10. Dapat imo nang masulat tanan number. Pero 10 ra paingon og 0. Oh. Masulat ang number. Dapat imong isulat ang tanan number dira, pero sumpay-sumpay siya. Ah, kasayon. Oh, sige, sige. Dire na ko isumpay. Oh, ayaw. Ayaw. Sumpay pod 8. Dili. Dapat imong isumpay sa Paul. Buhat ka drag 9, 8, 7, antod paingon og 0, pero sumpay siya tanan. Sumpay tanan. Oh, sumpay tanan. Oh. Ah, kabalo lagi ko Oh, ani. sige, di. Pirana. Unya na. Unya na. Buhat ta sa. Kabalo lagi ko. Oh, sige daw, sige daw, sige daw. Kasayan ra kay ni. Oh. Tingnan niyo mabuti guys, oh. Ang gagawin niya. May matutunan kayo dito, guys. Oh. Oh, sige daw. Dapat ha na tanan ay tanan number na. Sure ka sa kalibo. Oh, isa ka libo lagi. Oh. Dapat sumpay-sumpay siya nga Ay, porma. sumpay na Oh, sige 9. 9. Oh, 9. 9. Aro? Taro nga po na. Pwede naman na. Oh. Oh, 9. 9 man na. Oh, 9. So na 9 man na. Oh, 9. 9. Oh, 9. Oh. 8. Hit. Oh, 8. Hit. Oh. Oh, 8. Ada hit man na. Oh, 8. Oh, duha na. 7. Duha na, duha na. 7. Oh. Ara 7. 7. Oh. Dayon, sunod. 6. 6. Oh, 6. Ah. Oh. Oh, 6. 6. Ang 5. 5. Oh, 5. Ah, kasayon. Oh. Oh, ang saan mo meron? Oh, 5. Ano na? 5 siya? Oh, di na 5. Oh, 5. Oh. Sunod, 4. Sa kalibo. Unya na. Unya na. 4 sunod, 4. 4. Oh, 4. Ayay. Oh, 4. Oh, wala na. Oh, unsa naman na? Unsa na 4 man na. Hala. Oh, 4. Antre. 4 na 4. Antre. Ha? Oh, antre. 3. Oh. 3. 3? Oh, 3. 3 anara. Araw. Oh, 3 man na. Oh. Oh, 3. Oh. 3. Oh. Ang anto. To. Wala na guys, pili na siya guys. Yun sana niya guys. To. Oh, anto. Ah, wala. Kuha gyapon ni himo, gyapon ni. Oh, imo aman to na ron. Araw. Unsa naman na? Oh, di pa din na to. Oh, to. Oh, to Mayo na. guys, mayo, mayo. 1, ang 1. To na. Oh, ang 1. 1. Oh. 1. Oh. Oh, dara 1. Oh. Gago guys. Mali, mali siya, mali kay. Mali siya guys, mali. Ha? Mali siya. 1. Mali siya to guys, mali siya. Ang sakto answer guys, dara guys oh. Lang ato sa ning kuanon guys kay kuan pa. Ang saktong answer ato dara oh. 9. 9. Oh, sakto siya 9. Oh, di ba? Di ba 9? Oh, ayun na. Di ba 9? Umansa 9, 8. Oh, dire 8. Oh, di ba 8 guys? Umansa 8, 7. Oh. Oh, di ba 7? Oh, 7 no. Oh. Umansa 7, pila unsa man? 6. 6. Oh, 6. Oh. 6 sa guys, 6. Umansa 6. 5. Oh. Oh, 5. Umansa 5. 4. Aro. Umansa 4. 2. Ay, 3. 3 pa. Oh, 3. Oh. Humansa 3. To. 2. Oh. Oh. Humansa to. 1. Oh, 1. Kasi guys. Oh.
Man sa 1? 0. 0. Na 0. Di ba? Mura na saktong answer, guys. Ang yao. Amay saktong answer na, guys. Kamo na comment lang dira sa mo ang comment section din. Kung asay sakto gyud. Pilde ko mga guys, pilde ko mga guys. Wala isa isa kalibo. Pilde ko mga Tara guys. to. Tara mga guys oh. Maayo gid sa mga guys. Ako mga guys oh. Di man maklaro number sa ko mga guys.